Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Salamat, Sara. Vice President Sara Duterte, wala matud pa milantaw sa confirmation of charges batok kang former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Apan gipasalamatan nini ang defense team sa kanhi Pangulo sa ilang pagdepensa sa mga akusasyon batok kang FPRRD. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa Iligan City karong adlaw, gibutyag sa bise nga wala siya makakita sa full hearing sa confirmation of charges sa International Criminal Court o ICC batok ang former President Rodrigo Duterte. Sumala niya nga gusto pa niyang personal nga makaistorya ang iyang amahan una pa man ang confirmation of charges. Apan wala gitugutan sa ICC ang ilang visitation application. Apan bisan na niini nakita niya ang pipila ka mga video clip sa hearing, pinaagi sa social media ug dako ang iyang pasalamat sa defense team ni FPRRD sa pagdepensa sa iyang amahan batok sa aligasyon nga gipasaka ngadto sa ICC. Papasalamat ako kay Attorney Kaufman at sa buong legal defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaso niya sa ICC sa kanilang paghahanda at sa pagpapakita nila ng confidence, kumpiyansa na walang ebidensya na nagpapatunay na ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga sinasabing krimen. Wala na sab kuno niya gikakurat pa dihang gipresenta sa prosekusyon ang pagkalambigit sa pangalan nila Senador Ronald Bato de la Rosa ug Senator Christopher Lawrence Bongo isip mga co-perpetrators ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa crimes against humanity tungod sa war on drugs sa kanhi Pangulo. Gani aduna say tambag sa duha ka mga opisyal. Ang pinaka magandang depensa nila at paghahanda nila ay kumuha sila ng mga abogado nila na merong alam sa batas ng sa Rome Statute, sa ICC at sa international law para mabigyan sila ng maayos na advice. Dugang pa sa opisyal nga miabot na sa kanhi Pangulo ang balita nga nagdeklara na siya sa iyang intensyon nga mudagan pagka-presidente sa 2028 elections. Nasabihan siya, nung sumunod na araw, nasabihan siya nung kanyang mga abogado at nagpadala siya ng maikling sulat doon sa abogado. At hindi pa ako nakapagpaalam sa abogado o kay PRD kung pwede ko bang ibahagi sa inyo yung sulat niya. Ang pagbisita sa Vice Presidente sa Iligan City aron ipang-apod-apod ang hinabang gikan sa Office of the Vice President sa mga nabiktima sa milabayng bagyong Basyang sa Iligan City. Sobra usa ka libo nga mga benepisyaryo ang natunulan og hinabang, ilabi na katong mga totally damaged ang mga balay tungod sa pagbaha. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.